helmet yung, sir. Ay, nasa palagay sir, kay importante nga kuwaon ba? Ang kuwaon ito ba? Sir, nga. May gota, sir. Sir, helmet, sir. Short na ka. Salit ko ba yung ka, sir? Pero nabitaw na eh. At least na mo kay Juan Rian, ako yung mga dokumento Rian nga ano ba, nakulisinda, nakurehistro. Sir, nagsaba, sir, ha, nga. Palapos na ka, sir, yung nga. Walang. Yung mong limit rin, kaya among ipangita din kaning mga kuwan, kaning mga restaurant din. Limit. Salamat po, sir. Sir, ano na, sir? Sir, may yapon sir. Yapon, sir. Nandiyan ka, sir. Dire sa konser sa balay rasin ba nya naamog ko ka nang pasyente dia sa unahan sir nya. Parang gabi mo, sir. Pasyente na ako dia sa unahan sir ba nya. Lang do tambal sir nya. Wa mi ka kuan sir ko ka helmet sir. Helmet, huwag mo ba? Likod. Sir, niluar di ko sir. Mulisin sa Dipilisin siya diri sir nya. Ano ipapilis niya kung motor diri sir. Motor sir palot sa gumi sir mo. Tapos, restaurant na, Sir, palot sa gumi sir. adi pa yung restaurant. Kuan mo gud sir ba kanang naka-ilustro diri sir pero kuan mo ni kanang paso na siya ba? Sir, restaurant akong pangay, sir, restaurant. Ano na restaurant, sir? Sir. Sino orang mimi sir ko kay kuan mo gud sir kanang dool na mo ang kuanon ba? Taga diri na mo gumigod. Hindi na pwede, sir, kay restaurant, sir. Wala na restaurant, sir. Padala akong restaurant, sir. Asa restaurant mo, sir? Nakoy restro diri sir pero kuan mo gud sir kanang Kauban mo, wapa dyan yung helmet. paso mo gud sir oh. Namo ko papilis diri sir pero paso na mo gud siya sir. Sir, kuan na gud sir ko nang hello ara gumi sir sunod sir di na may motor ba? Adi, hindi na pwede. Hindi na pwede. Okay? Motor mo. Way plaka. Pablo, baka guys, pilay ko na ng way plaka, sir. 2.5 na, sir. Sir, silo ara ko sir good kay Sa mirror mo, sir, duha. Tag 500 na, sir. Pila na, sir? 1,000. emergency ra mo kay sir good ba? Emergency ra jud sir ba? Pasulod sir gumi karon na good sir. Hindi na pwede, sir. Nya anong katong isa kanina sir nga imo mo tong ipalusot nasundan namo nga nagkuan magani to kanang nagsando lang nya nag-short. Imo mo tong ipalusot lagi. Pam gusto sa, sir, kanang nara sa igi aturo do ka dili, sir. O nya kami sir nga emergency mi mo sir. Dili. Paduol din ni sudugan sir. Kana mo emergency man ang amo ngadtuon. Emergency man ni. Nanganak akong asawa dia sa ospital nya karon maunsa ko sir. Kuha na lang, sir. Para mahuman ko istura, sir. Kuha na lang ng motor mo, sir. Ibili na lang na, sir. Dili sir, damo ko ipapili. Kuan ri sir kanang mga papili sa akong motor sir mga Dako kag violation ni mo, sir, oh. Kung kumpleto ni sir ba, mukabat yung kuhan, sir. Mukabat yun ni og 15,000, sir, 20,000. sir. God! Sino Sir, sir sir. good? Bili Sino na ko lang ba? motor, sir. Nya sir, saan man ni sir? Kuhaon din mo ang papilis na ako diri. Ako mga papilis ani, tanang matan na diri ka. Imong restro, expire. Sir, kompleto mo ko diri sir. Oh. Oh, ikaw sir good kay. Ang isa, Ano nga imong restro, sir, ang amita, sir? nya na ko sir. Ang isa dito, ganina ni agi na Di na tapos imong niya to about sa isa. Dili, Ang gusto ko sir. sa ikaw ka. Unfair naman kay na sir ah. Kay kami, emergency ang amo pero hindi pasudlon. Ako sir, oh. Mangayo jud kag lisensya siya ay kanang restro sir. Kompleto ko sir, na aking mga papilis dito. Oh. Napay ko ano? Oh. Tanawa pa, sir. Papilis oh. Oh. Imo na sir. Oh. Yawa ba ni mo ni? Napa sir? Napa sir? Paano pa ni sir? Oh, kanang resibo pa sa Palawan sir. Oh, napa sir? Resibo sa Palawan na sir. Oh, basi ganahan pa kani sir. Oh. Ano pa ni iba sir imong gipalusot dito sir? Nya kami. Nakita namon ton imong gipalusot sir. Nya kami, hindi mo palutson nga emergency kay sir. Oh. Kani sir. Oh, napa sir? Oh, mo na sir. Oh. Oh. Imo nga ngiri, sir. Ako na sir. Oh no. Nya, karon sir. Expire jud na Expire, sir, kay ang imong restro, sir, nakabutang diri, sir, 1961 pa, sir. Di sir. Ingon gay ko no expire gani akong restro no. Nya imo manggi palusot tong isa. So ang sir, nga imong restro, sir, 1961 pa ni, sir. Bahala na ka sir, basta ako sir nagpakita ko nimo mga restro na ako diha. Bahala na ka diha. Basta ako sir. Di na ako kasi ako kung Ibili niyo lang motor mo, sir, ibili niyo, Dili sir. ko masugot sir. Ibili niya, sir, ibili niya, sir. Dili ko masugot kay ako ang asawa Dili ni gabi, ako sir, ang dili gabi, sir. dili pwede sir. Kay ako ang asawa dito nanganak to nya ampay ko gipalusot nimo tong kuan dito. Sir. Kumpare to nimo. Ibili, sir. Kasi Magpapagay, sir. bawal ko sa inyo. Bawal na sir, bawal. Dili kay kuan mo Sir, sir. sir. Di Ngani, pwede sir. sir.
Pwede sir, apa sir? Sir, dili pa di sir. Bisag asa ta makaabot sir. Bisag asa ta makaabot sir. Dito masugot sir. Bisag asa ta Oh, makaabot. sige sir. Dili ko rin sir. Ay, Dili na ka makaparehistro sir. ay, bahala na ng next na sir. Basta saksak yung bata sir ha. Nauna na ta na sir. Ha, nauna na. Ikaw sir. Hoy! Hoy, hoy! Hoy! Oh no! Wala ba tayo niyo? Kontrol lang umagay! Bantay lang ba? Wag nga mga bata, wag yung kwarta sa mga bata, nilibat pa dyan. Ako di pa-hold sa LTO ng mga restro ng mga bataan. Lugar sir, lugar sir. Lugar sir. Sir, butang-butang sir. Wait, wait, sir. Huwag mo kahilmi sir. Palungan sir, palungan sir. Abi sir, amin namin gabi sir, abi sir. Sabay, Pastar yung motor to sir, pastar. Ay, short pa juga sir, singgas pa juga sir. Oh no! Jalan sir, jalan sir. Jalan lang sir. ano sir? Restro. Wala, biya sir, gisugor, biya ko sir. Lisensya. Sir, gisugor mo ko sir. Lisensya sir. Wala po sir. Wala lagi kay may kuan sir, sir, kay gisugor mo ko sir. Lisensya. Wala lagi sir, wala ko may pakita si mas sir. Kay, Isa man yung motor sir, mo sir. dili lagi sir, nirman na ako sir. Anong nigamit pagka day do nga dili man ni mo kuan. Gisugo, motor. gisugo, sir. Sugo, pampalit to pampers na kumangod sir ba niya. Wala, Gaya mo may tingog. drive sir. Gaya mo tingog na kanina makadungog basag pa karon. Na sir, lutsa na lang ko sir. Ayun. Ibili na dyan yung motor dong, ibili na. Ikaw musubot ka dalunan nimo. Di sir, kay, Ato na sa kuan ug manong sa munisipyo dong. Ato na dito. sir, kasabaan. Pagdala og lisensyado og rehistro sa imong motor nga ipakita nimo nga pantod nga imuha ng humor ay motor o kisay tagian ni. Gisugo, Gusto na ko ipadala gisugo naman ko sir. Pwede dong. Bilin ko na dong. Yo sir. Kasa ka. Diyan sa dong. Sa pangalan mo dong? Pangalan mo? Sir, ano sir? Berting sir. Berting. Apelyido dong. Lubot. Dali dong. Isuwata ang TOP karon dong ha. Ay, sa sir. Wala dong. Ay kwan. Isuwata ka. 90 mil niya. Imong TOP dong. Pagkuhan ni ugma. Limitahan ta lang ka og duha ka adlaw. Kung dili mo Ay, sir. makuha ning kwan, ipadala tagian ning motor kay matsal si karnap sa mga dong. Kaya wala kay ipakita papilis. Ah, sige sir, sige sir. Mga ano sir, magpalit na lang kong bago sir. Wala kay pulo sir, oy. Ano na sir? Kuha na kuha kay pulo. Balik na sir. Para masipa ta ka sir. Ayun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin mga ka-idol. Ayan, ito pala yung mga kasama ko mga ka-idol. Jongjong. Tatsaski. Larins. Yan. Ayan, ayun mga ka-idol, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kayong ma-update sa walang kwentang video namin. Thank you. Ayan, shout out to sa akong mga kauban, taga Trinity o taga Iusowel. Ayan. Shout out sa mga Shout vloggers. ako sa kong uyab nga wa pa ko gisugot. Kasakit. Shout out ko sa akong sugar mommy diha. Ay, kasakit. ayan, shout out. Ayan, shout out sa mga mga viewers natin. Ayan, hanggang dito na yung video natin mga ka-idol. Thank you so much. Bye-bye.